Usa ka tricycle driver ang patay human po sila sa iyang pasahero diha sa usa ka gas station sa may sitio Laray, Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Detalye sa report ni Femari Dumabok. Dead on the spot ang usa ka Mark Repuela Labalan, 37 anyos, taga Sitio Tagunol, Barangay Cugon Pardo sa Dakbayan sa Subo. Nakaangkon siya og samad pinusilan sa iyang wangliog. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Police nga nagpakaron inong pasahero ang suspitsado ug nisakay duol sa gas station. Mihapit una sa pagpagasolina ang biktima ug samtang nagpaabot nga matubilan, giingong nanaog ang suspitsado sa tricycle. Milipot sa pikas bahin sa driver ug pusil sa biktima. After sa incident, ma'am, on foot lang siya, nagdagan, no, kining suspect na to. Going to Cebu City? So. Sa CCTV, sir, na may uman ba siya? Ang nag-check pa ta karon og mga makakuha tag additional copy sa uban nga mga CCTV sa mga establishments noon din na sa area na makakuha gitag clear no sa itsura sa atong suspect. Gingon drug surrenderer kaniadto ang biktima. Ang kapulisan ang adunay nakuhang mga saksi sa panghitabo nga makatabang sa pagtumbok sa suspitsado. Oban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.